Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Atong gihimo karon ang ikatulo nga triduom nga misa alang sa atong pagsaulog ugmang adlaw sa ika-napulo nga foundation anniversary sa atong parokya. Pinaagi ni San Vicente Ferrer, padayon atong iampo nga mabag-o ang mga kasing-kasing sa katawhan, ilabi na sa atong mga leaders sa kalibutan, aron magsunod na kita sa pagtulunan ni Kristo dili sa tawhanon nga mga garbo. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit sa atong mga slots nining ato karong para sa atong kasaulugan, ang HSSG nga slots na unta tagaan sila sa Ginoo, pinaagi ni San Vicente Ferrer sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong mga panahuna. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagamhanan, pud-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo mag-uol ingon sa mga tawo nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay ug nabanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaniya mao kini: kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban nakanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod niining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. aron maghukom sa yuta. Moabot ang
maghukom sa yuta. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Isugilon ang iyang himaya, taliwala sa kanasuran. Taliwala sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Awit mabut ang Ginoo, aron maghukom sa yuta. Kay dako ang Ginoo, ug angay nga daygon pag-ayo. Kataan siya, labaw sa tanan nga Dios. Kayang tanang mga Dios sa kanasuran, mga butang nga walay hinungdan. Apan ang Ginoo, maoy naghimo sa kalangitan. Muabot ang Ginoo, aron maghukom sa yuta. Maglipay ang kalangitan, ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug nakapuno niini paalanuga. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Muabot ang Ginoo, aron maghukom sa yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya nagdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon ug giuli ngadto sa
piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadaig kaniya silang tanan ug nahibulong sa mga matahom pulong nga iyang gisulti. Mingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mingon siya kanila, sa walay duha-duha inyong isulti kanako ang giingon sa sanglitanan. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Kamo usab moingon kanako, himua dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gitaho kanamo. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo, gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot mahitungod sa dangatan sa mga nangamatay ug sa mga buhi. Inigbalik sa Ginoo ang mga patay mo'y unang musugat sa Ginoo niya, matud pang San Pablo, musunod sa tang mga buhi pa inigabot sa Ginoo. Pasabot ang buhi ug patay moatubang Dios Ginoo. Inigtapos na sa panahon. Mo nang moingon ta mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Lingiyay mong tupad na buhi pa ka o patay na. Pero ang mag-una kuno, ang mag-una gyud kakita as Ginoo ang patay. Muna inig kamatay nato dinhi sa kalibutan, kita din ta Ginoo. Pero kining mga buhi pa mo'y problema. Kita ba? Kita'y problema kay di man din ta kakita Ginoo. Ang mga buhi diri sa atong ebanghelyo misalikway ni Kristo ang mga buhi ba? Doon natay gahom sa pagdawat o pagsalikway sa Ginoo samtang buhi pata. Kay naaman tay gitawag og freedom. Respetuhan man sa Ginoo, di siya mamugos samtang buhi pata. Naatay katungod sa pagsalikway o pagdawat niya. Muna si Jesus, pag uli niya siyang kaugalingong lungsod, gisalikway gid siya. Wa siya dawata. Di ko na be. Buhi pa man ka ng tupad nimo ing na unsa man ka mudawat o musalikway ni Kristo. Iko no. Ing na ko no. Inaunsa man mudawat ka o musalikway. Kinsay mudawat taas ang kamot.
mga andakiro. Si Jesus wa dawata tungod kay ang iyang gibuhat gituman niya ang sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo diri nga mao sa nay sugo nato pagbunyag nato equal ta ni Kristo. Giduhugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos. Kinsa may kasagaran ninyong tagaan og maayong balita, ang dato o ang kabos? Kinsay tagaan ninyo respeto o pagdaig, ang dato o ang kabos? Labi na ginang kabos nga kawatan kaayo, kanang kabos nga kusog kaayong maghugaw-hugaw sa imong lugar. Tagaan ba na nimog maayong balita o daotang balita? Oy, kasagaran ang atong kasabaan ang mga kabos, ang atong daog-daogon ang mga kabos, ang atong idimulis ang mga kabos. Ang mga dato sigihan natog daig bisag mga abusado kaayo kanang nakapalit og sakyanan dato na ikumparar atong naglakaw lang hay may dato ana ang naisakyanan o katong galakaw lang. Sige. Pero kanang naisakyanan kung mo parking diha sa barangay road or bisan ganig national road mo parking nya habol-habulan pag ginang ilang sakyanan digid nato kasaban. Pero ang kabos mo'y magbutang diha og iyang karumata or iya bakahang balay ana siya magpuyok atong patiran demolition pa nya hay may maayong balita ana kanang di nimo kasaban nya ang mga dato di na to kasaban labi nagpare Yaya nagilapti kay sa pari na di ala na ibutang paparking ala na kay pari bitaw na kana sa Krista na ibutang bisikleta papahawa na diya ko ano samok-samok ba diyang bisikleta labi na ibutang diyan ang atubangan moingon dayon ang parispes ko anak kisab nagabutang ang bisikleta niya ang nagparking diha kay uy si ko na spader diya na ay pabaling na pader o di mayong balita mo na si Jesus ning adto man sa iyang lungsod isip kabos nailhan man siya nga anak lang siya ni Jose ug ni Maria didto siyang lungsod nya nagsulti-sulti siya mga buta nga sukwahi sa ilang expectations nasuko sila para nila daotang balita ni kanang moingon si Jesus ibaligya ang tanan ninyong mga katigayunan ug ang alin ihatag sa mga kabos purtin pamakpak sa kabos didto siyang lungsod ang mga dato animal ning buanga ato bisag kamo karon ako mo ingnon arang-arang man mo pagkabutang kamong ni adinhi wa man kayo kabos niyo og naong ikono ibaligya kuno tong tanan ninyo mga kabtangan og ipalit og slot hutda gining holy pads kinsa ninyo imutuman ani ta sa kamot para sa dunay kwarta daotang balita na pero pag ingon ni Kristo ibaligya ang inyong tanang katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos kadto mga way balay na magpag yes kara sakto na. Pero ang mga dato, ang binuang. Di ba? Kisa pa man ninyo imudawat ni Kristo, taas ang kamot. Ay pamakak. Hinay na ana nag-inisahan. Ang abuangon. Ang abuangon. Matest lagi. Matest gini atong kasing-kasing ba? Sige, napay ikaduhang misyon ay. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag. Binihag ug binilanggo. Kinsa ninyo dinhi ang mutabang ana mga piniriso diha aron makalaya na sila ta sa kamot. Kanang mugasto gid ba para abogado ana. Wa na. Unya mao man din ang atong misyon. Paghatag og kagawasan sa mga binihag og mga binilanggo. Ay daghan di ay. Pero wa man sad mo ingos Kristo paggawasa ang mga binilanggo. Simple ra siyang sugo nato. Nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Kinsa ninyo dinhi ang muduaw og binilanggo regular bisag once a month lang ta sa kamot. Very good. Kay kuyog man ta didto inigadto nato.
Ah, ako sukad ko na-assign sa prisuhan 5 ka tuig before ko na-assign dinis inyong nindot kaing parokya didto kus baho, hugaw, alimuot, init kaayo nga lugar mag-adtuan for 5 years. Na in love ko sa mga piniriso. Mo na karon ako ginang gastuhon part sa ato dinhing kolekta. Gastuhon ginanako kada buwan aron mo misa ta ug mo pakaon sa tanang mga binilanggo diha sa atong liluan jail. Nya nakahatag sa takaron wala pa noon ma-deliver og tabang dito sa CPDRC. At nangita sa kog mga malumog kasing-kasing na nakahatag na deliver na ang 500 ka mga lingkuranan monoblock. Hangyo sila dito kay naguba na ilang lingkuranan nya padong na i-deliver ang 8 ka tent. Ang katong apad lang ba kanang inana canvas lang ni gasto nag mga dool-dool mga 400,000. Di ba? Mayong balita na dito, mangadto niya ta papriso niya mo dito. Mao na ang kagawasan kana bang maka-feel ba ang mga binilanggo sa atong pagduaw o sa atong pag-atiman kanila, mo feel sila, mo bati sila nga connected pa sila sa mga tao nga naas laya, naas gawas. Kaysa ato na lang silang agi-agian, sigahan pagyus mata, unyag makalaya man pananglitan, isalikway pagyud kay mahadlok ta nila. Labi na gyud notado gyud sa pagka kriminal. Nga kanina lang ikatulo og pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Kinsa ninyo dinhi ang mutabang sa mga buta, tasang kamot. Kanang mo paupiras ilang katarak, muhatag nila og glasses. Kay kaning wa nay glasses, inani. Di na biya maklaro inyo mga naong, Di na maklaro. May gani kay ni ay glasses. Kita na ko yung naong. Kana part na sa pagpakitag pananaw sa mga buta. Wa man ninyo anay mutabang. Kana sa physical pala na nga kabuta. Na pagyoy kabuta nga moral o spiritual. Kana ba mga tao nga di na kamaong mubuhat og maayo? Suyop na lang gyud, inom na lang gyud, sugal na lang gyud, kahilayan na lang gyud ang ilang gibuhat. Kinsa ninyo ang muagak anak nila nga mahigugmaon? Kana bang muatiman lang gyapon, muhigugma lang gyapon, mo antos lang gyapon para nila? Kinsa ninyo ana ang mukumit? Na mga buangon yun. Nag-anam, nagkaawp. Ang inyong giingong musunod, mudawat ko sa Ginoo. Naingon bang Ginoo? Unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mao sa inyong gibuhat nga rin ako. Patay ka diya. Sige, kanina lang katapusan ang pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kanusa maning tuiga nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan? Tuig, year. Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Pero ang tuig nga gipasabot sa Ginoo mao ang katapusan sa panahon. Wala na'y tuig. Nya kanus-a man na siya. Inig kamatay nato. Pasabot kada adlaw isang yaw gyud sa imong kuyog sa kinabuhi nga matapos ra ng imong tuig. Na moabot gyud nga matapos ning imong tuig. Sige lingi imong tupad. Ing natapusono ng imong tuig. Sige ingna. Mabita na ako kamo naanad na gitingay mo dinhi kada nako wali hapit tanan kada nako wali part gina ang pag-ingon ako mga matay ra gid ta. Kay hasta ako sa akong kaugalingon, ganahan ko nga magsigig kaamgo nga mamatay ra gyud ko kay basig magsigig kog pangandoy aning atong mga projects kining atong tanang buluhaton dinhi, mga dagko kayong mga pangandoy, basig ma-hook up ko diha
malimot na lang noong kung andam-andam nga pwede di ay karong adlawa mauna ang katapusan sa akong tuig. Sa isinta na biya ko hapit, November 24 mo sa isinta na biya ko makaabot, pero way siguro makaabot pa ba ko sa akong tuig. Kana din hing magpa-blessing kay birthday, magsigi ko hunahuna ana. Last year na lang tingali ni mo karon. Ana. Mo na kada nato birthday, mag-anna man tag kaduol anas atong katapusas tuig. Kada gini mo celebrate sa imong birthday, padong nasad mo tapos imong tuig. Kaya nagkaduol naman gyud ka ana, asa man kapadong adto magikas ending. Ano? Kamo mga asawa ug bana, inikatog ninyo pagpahinumdumay mo, darling, nusa ka matapos imong tuig, hapit na o layo pa isa. Ikalay una siguro, darling. Ana. Pero mas maayo gyud nga di lang kita magpalabig kabalaka ani kay basig katapusan na lang sa ninatong adlaw karon. Muna di kay ko mabalaka kung mahalin dayon ang atong slots or dili. Nga naman, total matapos raman ko. Og di gini mahurot matapos ko, di ko mabalaka nga naman. Sige man jud kog baligya, kamo man mo'y wa mamalit. Kay mamalit lang gid unta mo, human na man gid unta ni. Di ba? Ang ato gong subscriber 165,000. Unya pila ra may atong slot nga gibaligya, 100,000 tag 100. Og mamalit lang gid na tanan, unsa may mahitabo? Sobra pa ganig 65,000. Kadali ra gid unta ana, di lang gid mo mamalit gahi kay mo go. Inyo yung isalikway ang awhag sa awhag sa Ginoo. Kaning ato dinhing kuan, HSSJ, kaning para sa atong selebrasyon ugma. 6,000 raman gid ni ka-slots. Ang ato kaning mga parishioner dinhi nga manimba, average kada Domingo, mga 6,000 to 8,000 man. Ug mamalit lang gid unta nagtagsa ka slot, usa ka Domingo hurot na gid unta ni. Nganong na pa man gid ni nahibilin? Og mamatay ko ay mo pagmahay-mahay. Kamo na lay tiwas og baligya. Basta nakahuman ko sa akong misyon nga mamaligya gyud ko hangtod ko mamatay. So ang 100,000 nato nga slots, holy pads, ang halin nato as of yesterday niabot og 12,634 ka slots. Oh, pakpak. Naapay 87,366 ka slots. Kadjutay ra gid ana, tag 100 per slot. Nya ang ato sad nga HSSG aras atong foundation anniversary, ang atong halin as of yesterday 5,162 ka slots na. Oh, pakpak. Naapay 838 ka slots. Hangtod ni ugma nato ibaligya. Now nato mosobra ba ni? Nganong ako maning gisgutan aron pagpahinomdom nato nga muending rata pero tumano nato ang mga misyon pagsangyaw og maayong balita sa mga kabos. Manghatag ta og mga 600 ka 5 kilo packed rice ka ugmang adlaw ngadto sa category D sa atong parokya. Kadtong mga bati kay balay, bati kay income, atong tagaan og 5 kilo packed rice. Maayong balita na para nila. Nya na pagi noodles, na pagi sardinas, may na kay nang balita. So mao ni atong usas gamitan aning atong HSSG. Nya nagsigita dinhi og tabang sa mga tao, labi na gyud sa ilang panginahanglan, sa ilang lawas, apil na ng ilang mga mata. Di na maihap pilay atong gipalitan og glasses, pilay atong gipaoperahan dito sa ospital aron makakita. Nya ang mga dinaog-daog og binilanggo ato sang gitabang-tabangan, himuag balay ang way balay, palitag yuta ang way yuta. Nindota na, no? Di man mo mutuo, sige bahala na mo diya, manindog na ta.
Atong himuon karon ang atong ikatulo nga triduom nga pagampo ngadto kang Sanbis pahinungod sa atong pagkatukod. Mga igsuon uban sa malipayon ug mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong triduom nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikanapulo nga kasumaran sa atong pagkahimo nga parokya. Palihog mangluhod. Ikatulong adlaw sa triduum, pagampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan pa niini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdaig nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak, ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan ni ining imong apostol nga mahimuon ta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutanon aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Diosnon muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa syudad sa Valencia, si Jaime Lumbar nasakit sa makusog uyamot nga hilanat nga gikan sa dakong kainit minghubong ang tutunlan niya dapit sa sulod nga tungod niini gilugan siya sa Santa Lana kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa biyatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer ug sa pagkatungang gabii nagpakita si San Vicente kaniya ug miingon, "Bangon tungod kay maayo ka na." Sa hilom mangayo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining triduum. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang atong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan maisugong momantala sa pulong sa Dios ug uban ang hugot nga pagtuo magpuyo niini, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka ug luwasa kami. Nga pinaagi ka nato ang kalibutan makaamgo nga si Jesucristo mao ang tinubdan sa matuod nga kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang Kristohanong mga ginikanan magmalig-on sa pagsunod kang Kristo nga mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga naglisod sa pagpuyo makakita sa presensya sa Dios, pinaagi sa pag-atiman ug pagtagad sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga si Halangyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos untang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Nga ang mga matuhong mihalin na makatagamtam sa kalipay sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, umanhi ka Ginoo ug luwasa kami. Labing gamhanan ug maluluyong Amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpalambo sa tanang kabuhatan. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangaman ni San Vicente Ferrer, among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin, og maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanin, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Vicente Ferrer, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nandi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo, apan pangulang lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Atong grasya nga nadawat karon, usa sa mga grasyang nindot mao ang pagkasulod sa langit. Pero ang ato lang buhaton, dawaton gid nato si Kristo dinhi sa kalibutan, dili nato isalikway ang iyang pagtulunan ug ang iyang mga representatives. So salamat sa ming alagad nato nining atong misa, ang atong mga pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer, Group 7, 8, and 9, yang ato mga Knights of Columbus, atong Pimag, Lua, o lay ministers. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. O kaninyong tanan nga nagsunod aning atong misa, nobina nga mga online parishioners. Nya, special sa natong pasalamatan ang atong nag-lead sa atong kanta karon, si Brad Rene Montecalvo, atong salmista, si Sister Alice or Alicia Mondrano, o ang atong lektor, Sister Leslie Abiliana, o ang atong naghimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Domingo Jr. o Mrs. Virginia Pitogo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So karong gabi mao ang atong grand motorcade human sa misa sa alas 6 sa gabi, atong last nga main Triduum Mass, Triduum Mass niya ikaugma tong hangyoon manimbat ang tanan na atay alas 4:45 nga kaning biblical rosary niya, dayon alas 6 ang atong unang celebration anniversary mass alas 6 sa buntag, sundana sa alas 12:15 nga anniversary mass, og sa alas 6 sa gabi atong high mass nga anniversary mass. Nya human ana do natay simple dinner diha sa gawas og short program to commemorate sa atong 10th foundation anniversary. So inaot magampo ta, maayo ang panahon unya ato sang apilan kitang mga parokyano, mga organizations, mandated organizations, o mga chapel leaders, labi na gyud. Karon atong usbon pagpasalamat ang atong mga namalit og slots sa atong holy pads na natay 12,634 ka slots, napay 87,366 slots nga available sa atong HSSG, ugma na lang ni Kutob na atay 5,162 slots nga nahalin, 838 slots na lang ang available. Nya sa ato sang 10 slot challenge, niabot na ang atong nadawat nga 10 slot challenge o 994 ka 10 slot challenge. Niining tanan atong pasalamatan ang Ginoo ug hatagag masipang pakpak ang nangapil na malit. Salamat kayo. Urot na ni ugma. Sige, manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita,
atong pagsimba